Ayan! Ay. Oo, may gabi na itong tanan, no? Medyo guys, ha? So, once again, may gabi na itong tanan. Kadit guys, ito sa ning kanon kay Wapay. Naaba ko'y kuanda guys, naaba ko'y kanang audio. Ayun nga ako'y audio guys. Pero niya. Naaba ko'y ano day. So, once again, may gabi no. Diyan na sab kita karon sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. April 24, 2025. So ang ato ipaambit karon kinutlo gikan sa basahon ni Juan 12 44 ngadto sa 50. So atong basahon ang pulong ni Jesus mao'y maghukom. So unya si Jesus misultig kusog ang pag nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini dili ko hukman. Miani ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundi dili aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako og dili mudawat sa akong mensahe. Ang pulong sa nga akong gisulti mao niya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo karong gabi una. So mo ni. So ang pulong ni Jesus mao'y maghukom, mao ni ang atong topic karong gabi una. So si Jesus gipadala nga ni sa amahan aron pagluwas kanato kutob sa mutuo kaniya maluwas apan kadtong dili mutuo doon na daw misilot. So inig-abot sa panahon. So diha nimo makita nga kung dunay musilot mao kadto ang Dios nga amahan nga diin wala mituo kang Hesus nga diin iyang gipadala nganhi sa kalibutan aron pagluwas kanato. Kung igibutang din kung kinsa katong mutuo kanako mutuo usab sa amahan. So kung nakakita sila kaniya nga anak nakakita usab sa amahan. Kaya ningon man siya nga ako mao siya mao ako. So lisod ka ispelingo no. So pero literal nga word ug ato ning hubaron sa atong tagsa ka kinabuhi dili kita ka kuan ani di ta ingon nga makahubad kay word to word lisod man kay ningon siya ako mao siya mao ako. So perting lisura. So pero in the word mao ning ang namugna ang mga relihiyon dinhi sa kalibutan tungod kay ang uban wala mituo or gumikan sa kabright naghimo sila og mga pagsabot apan dili kabubuton sa atong Ginoong Dios. Mao nang nagkasumpaki na ni kay daghan na kayong pagtuo daghan na kayong relihiyon nga namugna nining kalibutan na apan usa lang ang atong pagtuo. Unsa man nga atong mga pagtuo kinilang Dios Amahan, Dios Anak, Holy Spirit mao lamang ang atong simbahon og ampuan, wala na lain pa. So ingana na guys. Ningon sa diri
ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Subot pasabot kung kinsa katong mutuo kaniya mituo usab sa amahan nga nagpadala kaniya. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. So klaro jud kayo dili gyud nato na masupak. So ingana siya ngayong gabi ni Arlan Bricks Villarisa, ni Ma'am Rosana Turayno, o ni Ma'am Inex League Aquacras, may gabi ninyong tanan. So, klaro kayo, no? So, atong balikon, ningon siya din ang nagtuo kanako, wala magtuo kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. So, klaro kayo na, ha? Ang nakakita kanako, nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. So, sa kagahapon, atong gipaambit kagahapon, naingon man siya nga, ako mao siya, siya mao ako. So, lisod ka na ispilingon. Kung wala tay pagsabot o wala tay pangayog, guidance sa Espiritu Santo, dili na tumasabtan ang mga nahisulat sa balang kasulatan. Kay daghang nahisulat sa balang kasulatan nga gipaagi og sambingay. So, sumbingay. So, siya lamang ang makasabot or kadto lamang tao nga nalamdagan sa Espiritu Santo maoy makahubad. Apan daghan gyapon nagmeaning, guys. So mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangit-kit. Usa may bot pasabot nini. Kung nituo kita sa Dios nga anak, Dios anak Holy Spirit, ang atong giingon niya nga dili magpabilin sa kangit-ngit, kining kung mituo ta kaniya dili ta magpabilin sa kangit-ngit kun tungod kay mangayo magitag pasaylo sa Ginoo ug kabalo naman ta nga sala ang atong gibuhat, di na nato usbon. Mo nay buot pasabot niini. So, kung naakas kangit-ngit, nagpadayon ka pagpakasala. So, mintras buhi pataduna patay kapasayloan sa atong mga sala. Kung imong paminahon o basahon nimo sa Mateo, di lang nato i-mention ang kuan kay wa ta nag-memorize ani mga kuan gud bersikulo kapitulo. O basihon nimo sa Mateo. Ningon sa dito nga sa diha nga si Jesus Christ nayawaan. Nayawaan mao'y ingon sa mga unsa man, mao'y ingon sa mga Pariseo, si Jesus Christ nayawaan. Apan ingon si Jesus Christ, mapasaylo ang inyong tanang mga sala dinis kalibutan o tanan ninyong gistorya bato kanako apan ang pagpasipala sa Espiritu Santo sala nga walay kapasayloan. So kung kita magampo atong iapil ang Espiritu Santo para kita lamdagan kanunay og madumduman nato or matultulan nato ang dalan nga atong pagasubayon kining estate nga dalan, di ta madakinas, dili ta ma-slide kay kung ma-slide ta mapadulong ta ngadto sa impierno nga diin giandam sa mga tao nga diin wala nagsunod sa kabubuton sa atong Ginoong Dios. Niingon sa dinhi, ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman ini, dili ko hukman. So unsay pasabot nini? Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman, dili ko hukman. Apan niingon sa dinhi, mianhi ako mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kun dili aron pagluwas niini. So unsay bot pasabot nini katong mga mito maminaw sa iyang istorya apan wala nagbuhat sa iyang mga binuhatan. Niingon siya dinhi dili niya silutan apan dinhi sa 28 niingon adunay mosilot kaniadtong magsalikway kanako ug dili modawat sa akong mensahe. So klaro kay na guys, dili ta makaingon nga ako'y naghimuhimo nini ato man gibasa. So niingon siya dinhi sa 47, ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman ini, dili kuhukman. Apan sumpay sa 48, adunay mosilot ni adtong magsalikway kanako ug dili modawat sa akong mensahe. So unsa may bot pasabot nini ang magsilot or maghatag og silot during the time nga kuhaon ang atong hinulamang kinabuhi ang Dios nga mahan lamang didto sa langit. Kay katong sama sa experience ako nga nagi ko kamatay, moabot man ka ani gawas kino maghikog ka, dili siguro kakaabot ni aning akong istorya. So may paglantaw diha sa akong classmate Juna Rabara, si Sir Arvin Alcubir, si Brother Will Herodias ug si Mambet si Mambet nawala Naraha. So mayong gabi ninyo diha nya, moingon na lang tadaan nga salamat sa inyong pag-share ug pag-like sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. So niingon siya dinhi sa atong ibalik ha, mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan kun dili aron pagluwas niini. Apan kinsa katong lamati kaniya og dili magsunod og dili magbuhat, dili niya silutan apan dunay mosilot na adiri gibutangod, adunay mosilot ni adtong magsalikway kanako og dili modawat sa akong mensahe. Kay ngano man, nganong mosilot man. So niingon sa dinhi ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. So unsa may pasabot ini katapusang adlaw?
Ang buot pasabot ning katapusang adlaw guys, kung kamo mamatay na or ikaduhang pagbalik niya, makaadto man ta sa gingharian sa atong Ginoong Dios. Pero muagi sa ta og kining katong akong giingon nyo, lapad nga lugar unya dunay naglingkod sa lingkuran ng dako, unya dunay lamisa, dunay libro. Moabot ka dito before ka maabot gawa siguro kung maghikog ka. Wala na siguro ni nga experience. So ningon siya dinhi matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kagulingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. So klaro kayo no? Dili parehas kanato nga sometimes suguon ta sa atong amahan ug inahan, lain ang isugo, lahi pod ang moabot dito apan ang Espiritu Santo diin nga guide man kaniya ang Espiritu Santo kay Ginoo man siya. Dili gyud siya makalimot og unsay gisugo or unsay giistorya, dapat mao gyud istorya. Kung makita nimo sa balang kasulatan ni sulat ya, sometimes makita nimo wala ilay sila gisulat pero same ra gyapon ang meaning pero naay detalyado na apoy laktod-laktod. Kung imong basahon ning si Mateo, si Marcos ug si Mateo, si Marcos ug si Lucas, magkuyog mo ni. Silang tulo magkuyog ni. Pero imong basahon ang ilang testimony, pares-pares na pero naadyoy testimony nga kumpleto. Kining ka Mateo. So imong basahon na magkuyog na Mateo, Mateo nya mabasa po na sa Marcos ug sa Lucas. So magkuyog na silang tulo. So klaro kaya ningon siya dinhi, matuman gayud kini kay wala man ako nagsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. So dinhi pareha sa atoa nga og unsay istorya nato usahay di na maabot sa tumoy. Tungod kay sometimes maghimo kitag istorya nga in favor sa atoang self, in favor sa atoang kaugalingon. So dili pareha sa atong Dios nga amahan, Dios anak, Holy Spirit nga si Jesus Christ mismo ug unsay giistorya sa amahan. Mao gayud ang iyang giistorya. So ang imong buhaton ug imong hinuklugan guys, ug pilosopo gyud ta, dili nato maabot, dili nato masabot ug dili nato maabot ug unsay kabubuton sa atong Ginoong Dios kay imong makita. Ningon sa dinhi, si Jesus Christ di man ni mamakak, ingon siya ingon niya. Ingon siya nga ako mao siya, siya mao ako. Kung nakakita kamo kanako, nakakita usab ako sa nakakita na usab kamo sa nagpadala kanako. So lisod kay ispilingon apan diha nimo makita nga sa diha nga si Jesus Christ nagpabunyag ngadto sa suba sa Jordan, nagpakita ang Espiritu Santo sa purmag sa lampate og usab ang tingog nga nadungog ningon kini ang pinalangga kong anak nga diin nahimuot ako pag-ayo kaniya. So ug imong hinuklugan ug imo yung hunaw-hunaw being a human, di gini na ito masabtan. Ngano man, perting lisura, kaniyung gud siya nga, ako mao siya, siya mao ako. Nya sa uban po nga, kuhan sa itong Katoliko, tulusad mo na gingog Holy Trinity, nga usara. Unsa may buot pasabot ng Holy Trinity, Diyos Amahan, Diyos Anak, ug Espiritu. Usara. So kung imong ispilingon, ug imong hunaw-hunaon jud maayo, lisod kayo no? Kung kita magbase sa word to word nga word. So, perting lisura, apan kung imo yung pangayuag guidance o pag-ampo sa Espiritu Santo, imong masabtan ang tanan. So og nahitabo na or nakaremember mo sa diha nga namatay si Jesus Christ sa unang adlaw nga din ang duha niya kasulugoon nga naglakaw padung sa Jerusalem nga iyang gikuyugan nga wa gali kaila ang duha ka iyang magtulunan pagtulunan iyang magsusunod o tinunan apan sa diha nga ni giupina na sa Ginoo ang ilang salabutan, nakita nila nga mao di ay siya tungod kay sa diha nga gikuha ni ang pan o gibahin-bahin uni siya ang kalinaw magauban kaninyo kana iyang giingon permi og katong pagkuha niya sa pan o gibahin-bahin o gipanalinginan diha na open ang ilahang salabutan. So sa ato sa kaugalingon kung dili ta magampo, dili ta mangayo og guidance sa Espiritu Santo, dili usab ma-open ang atong salabutan. Mao nang ang uban nga makita din ha, ang uban nga imong makita nagampo apan nituo sa Ginoo apan nagbuhat lang gyapon og mga sala nga ilang gibuhat, bisan nakasala pa sila, bisan nakabalo sila nga sala ang ilang gibuhat, apan nagpadayon gyapon sa paghimo nini tungod kay wala man sila nalamdagan sa Espiritu Santo. Unsaon man pag-guide, unsaon man pagsulod sa Espiritu Santo sa inyong tagsa-tagsa sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. Usara lang guys, pangayo na to or isalikway na to ang mga sala nga diin kontra sa Espiritu Santo. Unsa man ni? Ako ning ibalik-balik na to kanang gitawag na to og paligas. Kining paligas, acronym sa Bisaya ba paligas. Pride, anger, lust, envy,
gluttony, islat, o katong usa kining kasuko. Angry man siguro to, basta nato usa na. So ug imong kung ipabili nimo usa lang nga lisod kayo kining pride. Kung doon na kay pride sa imong kugalingon, apertig yung lisura. So kinahanglan walaon taning pride kung doon na usay nakasala kanato sa usa ka adlaw katulo or kapito mga litong gingon sa atong Ginoong Dios ato gyapon pasayloon. Pero kitang tao kung dili ta makapasaylo ni ana, hinumdumi ninyo nga niingon siya nga na sa kasulatan nga balang kasulatan nga kung kinsa katong dili makapasaylo sa mga nakasala kaniya dili usab pasayloon sa Dios nga man nga tos langit. So man atong timan-an guys no. So may gabi dia ni Bro Nardo Pipito sa classmate nako SPO4 Silabat Ilustrisimo. So mo na guys, mo nang og nasayod ako nga ang iyang gusugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. So dili ta kaingon guys nga dili ta kaingon nga ang gisulti ni Jesus Christ iya lang mugna-mugna. Apan niingon siya dinhi nga ang iyang gistorya kabubuton sa amahan. O mao kini kabubuton sa amahan. So dili mahitabo nga ang iyang istorya iya lamang kay niingon man siya kung kuha kining kupas akong kuhan sa akong sa og mahimo kuha kining kupas sa kasakit ngano man unsa may pasabot ini kay nahibaw-an naman niya mao ba to yang mission nga sakiton siya niya sa tulo ka adlaw mamatay niya sa ikatulo ka adlaw mabanaw kung kinsa katong mituo kaniya makahatagan niya og kinabuhing walay katapusan og kinsa katong gusto nga dili na gutumon og dili na uhon muadto kaniya siya lay makahatag nini unsa man ni bot pasabot ini kay kung mamatay ta guys ang atong espiritu nga nasulod sa atong lawas nga diin kining atong lawas nanginahanglan nig tubig ginahanglan nig pagkaon so kinahanglan nig pagkaon apan kung mamatay ta nya makadto ta sa gingharian nga iyang giandam kanato mabuhi kita dito dili na ta uhon dili na punta gutumon kay wala na may lawas kun dili ang espiritu lamang so maghappy na tanan dito so di nga na kagamanan so kung kitang tao moingon na punta nga unsaon man to pagkabuhi niini nga wala man tay makaon apan kung nakatry sa akong experience gud once nga mamatay na ka ang imong una diri og dito priyas na gyud mora gyud na siya di unya ang nakakuan dito pag gyud kay inig-adto nimo dito wala na kay power gyud wala na power once nga mapilit ka dito maapil ka sa linya bisan pag unsaon nimo alsa imong tail di nagyug ka ma move dili na ka makuan mo na lisod kay guys unya inig ka abot niya ng panahon na ang inyo pa yung timan-an kito ako matestimony daghan naman istorya kanako nga mura kuno kog si Pastor Kibuloy nagpatuo ba nga naghimo kuno og kanang ikaduha na kuno ko daghan na kuno nga nagpatuo nga nakakita sa Ginoo guys honestly dili man ko moingon nga nakakita sa Ginoo kay di man siya makita apan kato akong gitestimony ninyo tanan tao siguro gawas lang siguro magkikok makaabot yun dito unya nigabot ito wala nyo kay power guys once ka mapilit ka sa linya maapil ka sa linya magpaabot na lang ka kanus maabot imong turno dito sa unahan og maabot imong turno mo atubang ka tong lamisa o kabon ang libro flashback ang imong trabaho lis kalimutan pero guys timan ninyo ni akong istorya ninyo once nga maapil mo sa linya sa wala nga bahin kung mag-atubang mo right side niya kung mag-atubang ang Ginoo nato katong giingnan akong trono sa amahan na naglingkod sa lingkurang dako kung naamo sa iyang wala dito sigurado na impierno gyud na kay naaman na sisulat sa balang kasulatan sa Mateo nga diin niingon bahinon ko ang kanding ug ang karnero nga diin ang kanding ibutang niya sa iyang wala ug ang karnero ibutang siyang tuo ug ang kanding nga nabutang siyang wala ilabay ngadto sa giandam nga kalayo nga diin sa mga tao nga wala nagsunod sa kabubuton sa atong Ginoong Dios. So mo nay atong batayan. So kining kabtangan nato dre, kining mga lawas ng paginahanglan, malabay lang ni guys. So mintras buhi pa ta dili nato sayangan ang panahon nga diin gihatagan tag chance og dunay gihimong instrumento aron pag-guide kanato aron pagpahinumdom kanato nga nay Ginoo. Kanunay andam og tagana nga nagpaabot kanato nga mobalik kita kaniya. So importante ni guys mo nang daghan akong gistoryahan para dili mo mailad. I-try ninyo sulod sa kwarto nga ikaw rang usa ug manirado ka nga walay nakakita unya pangayoon nimo ang guidance sa Espiritu Santo makita nimo basta tawag ka sa Espiritu Santo makita nimo na imong balhibo kanang murag manindog mo na naa siya dinha so saom nato pagpaduol first is mga nagpasaylo sa Ginoo
Unya tanang mga nakasala kanato atong pasayloon og usa ta mga pasaylo sa Ginoo niya. Pagkahuman makasulod na ang Espiritu Santo. Pagsulod sa Espiritu Santo, mangayo ta guidance kaniya. Kay kini magong maulaw ta mosampit sa Espiritu Santo tungod kay makasala man ta, sige taghimo og mga sala. Bisan pag gahimo tag mga sala, unya kabalo ta nga sala, ato lang gyapong buhaton. Unya mosampit lang gyapon ta Ginoo. Usay makonsensya naman ka guys ngano man. Sige kag sampit sa ngalan sa Ginoo nya. Sige ang Ginoo sige hatag nimo grasya sige pero ikaw sige po kag himog binuang. Sige po kag himo og mga imong gusto nga supak sa kabuton sa atong Ginoong Dios. Mao man ay dili gusto sa atong Ginoong Dios. Kay ang iyang gusto nga magpakatao ta aning kalibutana nga balaan sama kaniya. So through prayer makaresista sa temptation. Nya through prayer magayran ta sa Espiritu Santo every day. So mo na itong baton. I-try ninyo guys. Ma-fail na ninyo. Unya para makalikay gyud sa pagpakasala, makalikay gyud sa mga temptation. I-appeal yun na to kanuna yung Espiritu Santo. Before ta mo decide, i-appeal na to. Maanad naman na atong lawas, maanad na atong kaugalingon. So, mayang gabi idea ni Lieutenant Mamerto Gastador, ML, Mamert Litson, mayang gabi ibok. So, ingana na guys, maunang kita, bulahan ta mga tao karon nga ni angkon nga magkasala ta. Bulahan kita nga, buhi pa, nga nakaangkon sa grasya sa kaluwasan tungod kay nangayo tagpasaylo sa atong mga sala nga gibuhat ug magiyahan ta kanunay sa Espiritu Santo. Siya man ang atong perfect nga mugayad. Kay moingon tag perfect tungod kay siya may perfect. Di man na binuang. So maayong gabi ni Ma'am Gisabel Barbicho. Ingana guys, dili na siya binuang. Sa ako nang ginaingon ug nahinumduman ninyo ako nang gibalik-balik tungod kay usar gyud ang makatabang kanato nga makalikay tas pagpakasala. Kini ra yung Espiritu Santo nga diin mutabang kanato kay mao man ni mo fight nga ang yawa di makaduol ang temptation dili makaduol kanato. So through prayer adto ta sa tong kwarto manirado ta unya ihangad nato sa Ginoo ang tanan unya mga itagpasaylo unya pasudlo nato ang Espiritu Santo sa tong kasing-kasing ug una-una unya right after ana makita ninyo ang kagaan sa inyong feelings unya nahibaw ana ninyo nga na ng Espiritu Santo kay manguan man inyong kining inyong galingkuan kini inyong balhibo murag mutindog so ma-feel nimo nga naa siya so mga itagpasaylo unya dili na nato buhaton ang mga sala nga diin nakabalo na tang sayop ato lang gyapong buhaton wala mo nakatry ana nga naagyoy mo hangyo naagyoy monghong diri sa tong pikas dunggan mingog buhatan na so through prayer ug ikaw rang usa through the help of Holy Spirit makaresista sa temptation kay wala ang Holy Spirit wala gyud ta. Kung magsalik ta sa itong kabright, mura na sa gingon ba? Kung magsalik ka sa imong kabright, bisan pag unsa ka kabright, sa decision making nimo tumbal ka. Kay wala man ang Espiritu Santo. Pero kung doon na ang Espiritu Santo sa imong kugalingon, ingnakub kako ninyo, through prayer, makalikay ka sa temptation, through prayer, mausab ang imong kinabuhi. Napatasan nimo ang imong pailob. Pero bantayan na to guys, usara yun kining gamiton sa yawa nga, mahimo tang makasala, tungod kay mahimo man siya kining ang way, nga makasala ta, through ipaagi niya sa mga tao nga di naa sa atong palibot. Muna itong bantayan guys no. So dili kita pa tuntuan usahay. Normal naman siguro nang masuko ta pero dili lang kita maghimo ning mga sala nga dili gusto sa atong Ginoong Dios. Yang gusto nga magpakabalaan yuta og usab number 1 kining makapasaylo ta sa mga nakasala kanato kay kung dili ta makapasaylo sa mga nakasala nato ang mahitabo dili usab kita pasayloon sa Dios nga man ang ato sa langit. So ingana ra guys mao nang ako magaingon kaninyo i-try ninyo ni akong advice ninyo nga anak mo sa inyong kwarto manirado mo kung usa so start your prayer and ask the guidance from the Holy Spirit kung dili magali ka himo nini anaman yun ni si Lieutenant Mamerto Gastador kini si ML Mamert Litson o nakabantay ka na ko sa unabok nga doon na mga panghitabo nga lisod sa station moingon ko nga mangihi sa ko pero di ko mangihi anak musulod ko sa kwarto niya mohangad ko moingon ko Lord tabangi ko unsay akong i-desisyon ani nga akong buhat karon para di ko madaot or kinsay angay na kong tabangan or unsay akong buhaton kay kung wala ang Espiritu Santo sa decision making nato di nato i-appeal bisag unsa ray masulod nato niya once nga makabuhi tag istorya ang mahitabo niya na madiskuido ta unya unsay atong istorya usahay wa ta kanuna nga sayop dito atong istorya niya mapadayon man na pero kung naang Espiritu Santo mahitabo niya na malamdagan ta sa atong una-una og unsay atong maistorya makaayo or makatabang sa atong
pagserbisyo labi na sa katawhan. May gabi dia meet Sheila Ilustrasimo. So nga na guys mo nang atong sampiton karon gali ining pag-ingon nga sa atong Ginoong Dios nga lisod kay no kay sa unang panahon ang kutob sa mga nagsangyaw sa may balita sa naguna pa ni Jesus Christ gipamatay, gisilutan. Apan daghan pong nabag-o. Apan sa mga dautan patay yun ang mga nagmisyon. Apan wala di man nato na iksapayan bisag mamatay atong lawas, basta importante ang atong kalag dili gyud mamatay. Mao man importante guys, pasagdahan nato na atong lawas, mamatay mo gyud tanan. Nay mag-una nay mo lahi, apan importante nga inigawas sa atong espiritu sa atong lawas. Makaadto ta sa gingarihan nga diin giandam sa atong Dios nga anak nga diin niingon siya, madto ako sa gingarihan sa akong amahan ug giandam ko ang mga lawak alang kaninyo, alang sa mga tawo nga nagsunod sa akong kabuton ug naminaw sa pulong sa Ginoo. Ana ra gyud maayong gabi dia magsalisi. Brother, magsalisi. So ingana na guys, mo nang gingon ako, kitang tanan makasala apan bulahan kita kay angkon ta nga makasala ug usab mituo ta kaniya nga Dios siya unya naningkamot ta og likay bisag may laman na guys, kung ano man. Kamura may maglikay, kamura may maningkamot kung kita tanan. Nga, malikay sa pagpagkasala, unya, makabantay na katanawa niya, i-accept ninyo ang Espiritu Santo sa inyong kasing-kasing una-una, inigsulod ninyo sa inyong kwarto, panira mo, pangayoon nimo ang guidance ba, makita nimo ang kabaguhan. Mahina-hinay ka, unya. Pag na-temptation mo yung kalod, na pong yawa, tabangi ko Lord, diba, mawala ng imong mga hunahuna nga lain. O ingana na siya, kabililon ang pagtabang sa Espiritu Santo, kinalan ato siyang sampiton, kaya nagpaabot naman siya, manalipog yun na siya nato, kay dili man siya gusto, nga kita malaglag ta ang atong kalag, og maadto sa giandam sa Ginoo nga mga tao nga wala magtuo kaniya, magsunod kaniya, malaglag ang ilang kalag, og malabay nga to sa init o sa kalayo sa impyerno. So, diri lang tataman guys, no, niya, salamat dahil sa inyong pag-share og like sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Ako magaingon kaninyo, hinaot pa unta nga ang atong mabasa sa Bible og madungog atong i-apply sa atong tekstag sa kaugalingon o pangayon ta ang giya sa Espiritu Santo para madumduman nato ang insakto nga dalan nga iyang ipasubay kanato. So atong tapuso na ni pinaagi sa pagampo ay nanim Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, ani anausab kami karon ng ampo kanimo. Hinaut pa unta nga imong lamdagan among una-una og kasing-kasing ikapon mo among tagtag sa kabalatian nga mamahimong magmahadlukon kami kanimo ug magsunod kami sa imong mga sugo ug maglikay kami sa pagpakasala. Inaw to unta nga makapait kami sa mga tentasyon sa yawa nga ang yawa naningkamot ug bira kanamo. Lord, ipalikay mo sa kadautan ug mga disgrasya ang among kapamilya, anak, inahan, amahan, mga anak, ugangan, mga igsuon, mga kaparintihan, mga silingan nga ikapon mo unta ang ilang tekstag sa kasing-kasing nga magpabilin silang magmadlukon o magpabilin silang magsunod sa imong kabubuton. Lord, katuosang dunay mga sakit ikapon mo ng tekstag sa kabalatian nga maayo sila o dili na unta sila magduduha sa pagtuo kanimo. Hinaut unta nga madumduman unta nila ang dalan nga imong gustong ipasubay kanila nga magpakabalaan din sa kalibutan. Kini amo gipangayo in mighty Jesus name. Amen. Amen o amen. So, in the name Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So, thank you kayo sa inyong paglantaw, no? Pag-like sa atong pagpaambit sa pulong sino. May paglantaw diya sa akong parinte, Binji Grapa. So, parinte yun ako kay Grapa. Man. So, sa ni Sir Rinante Bayhante. Ako na lang ibasa yung mga ngalan Sir Rinante kay bali-balihon man mo. So, salamat kayo sa inyong pag-share o like sa atong pagpaambit sa pulong sino o sa inyong pagpaminaw matag alas 7:30 to alas 8 sa gabi sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Salamat kayo. Og ako magaingon kaninyo ang kalinaw magauban unta kanunay kaninyo sa inyong panimulay og sa inyong tagstag sa kaugalingon og ang Ginoo magauban kanunay kaninyo. God bless us all og salamat. May gabi kanatong tanan.